balitang katuhuan o dili apan tuo na lang aron madali. May hapon pag-usab mga kahandos. Ano nasabi ng Tig Balita, Bike Putres po, nakatutok 24 oras tungod kay wala magkatulong. O karon sa ikaduha katupusang hugna sa itong mga balita, nga balitang katuhan dili, apan tuon na lang ta, aron madali. Ex-Satanic Priest, apel sa pito ka bagong santos nga gikanonisa ni Pope Leo XIV. Karon aniya ang kompletong detalye. Pito ka bagong santos ang opisyal nga gikanonisa ni Pope Leo XIV atol sa seremonya sa St. Peter's Square niadto nakalabay nga mga Domingo uban sa presensya sa kapin 70,000 ka mga deboto. Sa labing kung usa sa labing nakapahingang sa tanan mao si Bartolo Longo, usa ka Italian lawyer nga kaniadto nang inabuhi isip Satanic Priest apan human makakaplag pag-usab sa tinuod nga pagtuo nibalik siya sa simbahang Katoliko og nagtukod sa Pontifical Shrine of the Blessed Virgin of the Rosary of Pampi. Apel sa listahan sa mga bagong santos sila si Peter Turot, katekas gikan sa Papua New Guinea, Ignacio Chukrala Malawian, American Archbishop nga gipatay panahon sa genocide, Jose Gregorio Hernandez, Venezuelan Doctor of the Poor og tulo ka madre nga nag-alagad sa mga kabus ug masakiton. Matod ni Pope Leo, kini silang pito mga saksi sa pagtuog modelo sa pagkabalaan. Gilauman usab niya ang ilang mga pag-ampo mugiya sa simbahan sa kalisod o pagsulay sa panahon. Si Takatsi Maoy, unang babae, ang nahimong Prime Minister sa Japan. Okay, lain na po ni. Atangin na po ni. Sunod Domingo, kaya ito pa rin ihatag nga lain nga balita sa sunod nga panahon makandos kundiin. Doon ay unang babae dito sa Japan nga mawagitawag sa Sanay Takatsi. At ang ilang sunod Domingo, o makatoto nga mga balitang katuhan dili, tuon na lang ta, aron madali. Bike Putres mo, nakatutok 24 oras tungod kay wala magkatulong. Balitang katuhuan o dili apan tuo na lang